Guwapa sa mga hydra. Ano ra? Masunod pa siyang jewel. Puyo. Uy. Puyo ra, puyo ra. Tawag. Relax na. Ka-adjust na. Pagluway-luway naman. Ikaw yun? Lagi, pinahanda ko. Banting maikid ka ha. Hadlokit siya.
dapitan ng kuan, jeep lang na yun. Ha? Sa dapitan? Yung jeep lang rin eh. Jeep lang rin. Katubang agtuan ba? Siya nga nagto. Bilaran guys kay na first day of session na po sa mga Belgian Marlin Degamo. Niabot na mid ba? Niabot na mid guys sa Tagbilaran sa first session ni Hydra. Yung nagbamay pangita sa balay sa kuan, tagiya sa stud of the, which is also the shooter. Yes, siya dili mo na o kay nabaguhan siya. Nakakita na ang ugusa raman siya. Sakita niyan tiil. Di kami sa Tagbilaran nun guys. Kay magpa study sa moang Belgian. Ayun kayo. Pero may ibilin diri. Kuhaon na mo after sa third session. Pau nga na? Pau nga mo ito ta. Ha? Asang kuan? Nagpaload ka? Nagpaload ka? Asang kuan be? Asang ko? Dili dito pwede kasod. Di pwede kasod. Yan, bilin sa Lagi, kay mato ta dito bikyo. Nami sa balay sa tagiya sa stud. Hi. Oo. Thank you. Tapos dito. Di mo sud lang hadlock siya. Nahadlock lagi siya. Sadadra. Di, itod ba ka? Sabay itod ba bi? Nabaguhan, nalibago magod siya. So dadra. So dali sud. Di lagi siya masud. Sud. Sud. Tao ay kalooy eh. Hala. Ay kabaw. Gawas. Pinanaganan niya nga nakagawas. Ala. Nenggara jugdagan. Kanindot uy. Dali-dali jugdagan. Nyamata sa amin kadiyot ha. Grabe niya, dagan-dagan yun yung taon niya. Gawa. taon. Nakalapat yun. Dinis lang may community service Mr. Bong. All Plaza. Isso já está por aí.
Delicate yung palit og kuan. Soft drinks og pan kay kay nun jud og kuan ko. Then si Cyril to sa video nagpalit og kuan chinelas, ayahang paboritong chinelas nga sinolog. Sinolog ba to? Sa ba to? Ay, nakapasyudad man gani pero igora po mi mo hawak dire, igora maghatod sa iro. Then nagwat mi sa shooter kato pa ni sa Corelia. Ang shooter mao po tagiya sa kanang stud. Mao nang nakalibre mi og shooter pero bili na mo dire for 3 consecutive nga session sa stud. Then kuha na mo siguro mga 8 or 9 kaysa 8 birthday man ni mama so di mi kalugar-lugar eh. Wala siyang nag-apply kong camera. Manigad to sa BQ ni Cyril. Yan, Sandu favorites. Nagibayran nila? Mo, yung bayran na. Lakaw. Wala, yan po din to. Nakuha to. Sige, sige, no, pagkato pa murag, ano ngayilaw. Ngayilaw pa yung takuan. Ngayon pa yung ikatawan. Tipuan. Kami no, mo, kaya nangarabat, tama niyari. Gino, dito pa rin. Bye. Dire kaning grandstand. Grandstand liyo. Daw kayo. Okay. Paano di po atong bingka. Nakalitig syudad gamay. Yung litig syudad nga igora pong galingkod sa sakyanan. Lima kasako nga po ako. Kung wala nakababay ni Hydra. Kung may makita ko yung muli daha eh.
Dito lang may og palitog luto daan sa sudat para diretso na ka.